Thank you. Salamat, Day. Salamat tayo sa kilay. Wala, raglagay ang kilay. Wala na itang bird. Hey guys, kapatid ni si Florly Sabers. Welcome to my channel. Kanang sa pa naka-subscribe sa ang channel ko, bago pa kakaroon sa ang channel, paki-subscribe Florly Sabers. Today ko karon sa amo, muli ko rito sa masali siya kay hangkilay na nang upaw naman sa magpakilay ko datong plurami. Di pa ko mo ato kanang mo great sa di ko happy birthday sa among avid fan diha sa Pasig, sa Santa Lucia Pasig. Kang Edwin Kumayig. Sakto pa ni sir ang pronounce sa mga plido. Kababae ni na sa taga Bohol. Salamat ka dyan mo sir. Happy birthday. Wako kayo pilay mong edad karon. Salamat sa pagsuporta naman. Shout out tepog ko kang Indy Boyles. God bless ni mo. Kang Clara Climaco. Avid fan sa Mindanao. Kang Miriam Tumuling. Sa isang kaliwat niya sa Maribohok. Asidelia Family. Hi sa mga Asidelia Family diha sa Maribohok. Sa taot pod kang Ikala Family Tamarindo. Sa Ameria Biliran. Sa taot po ko sa ahong supported avid fan gihapon ni si Jang si Widilita TV. Paki-subscribe po dagi Jang channel. Diya sa pangigagawa dyan so kalimti kang Teacher Sabina. Diya sa pangmanghod kang Alex Bertodaso Borato. Ay, di anak ko dari sa ama. Sus kaya si Tiri kay atake man sa isang kuan. Pakay sa lian naghilak. Kay isang itabang kuno si Tiri. Saan na? Di mo pa pagnawag na ha. Sa lian na kay naghilak na. Gitu karan, daras karang gawas. Agsela na da naghilak. Pugas pa ko sa baw. Ito kanay tinga. Ay. Wala yan. Hala, kay palabi man lagi ka kuan. Hala. Ano kaya nasipon mo yan? Nagkabisay na. Nadlag ito karas dito. Si sayan. Tanda. Banda siya na sire. Ha? Tubig. Lagi ko nupod karo malamig kilay, ari magtapi-tapi nang sa manang itumon man. Ali na day. Pero ito masinit eh. Sabay-sabay. Ali na day manang harap kilay sa kuday. Ara lagi ang kilay. Katulad sa imo ikaw yung pakilay kayo eh. Perfect na sa kilay. Mini na jud kuan. Pikit na jud kilay. Bakit nagkilay? Baga na. Di lagi kisah na dalam ko ni Cardo. Dugay naman sa aking buwan o pagkilay ni. Nabi ako. Tampangin niya daw. Pakilay ka yan? Hindi. Pakilay na yan. Nere. O manasin ito sa. Susundan mo? Kenapa? Sana all. Pulo lagi yun. Meron ka po yun. Wala niya ang imo. Kalau bisita sa uya, walang ibutin mo. Hindi magsasakay sa kaplo. Gabi eh? Ako makaplo gabi yun? Okay na ni Day? 200. Okay na. Si Zapi rin ko nagkasunod. Ang wala pa. 20-20. Kaya kanina ang servisyo. Bayaran man naman ninyo. Thank you. 20-20. Thank you. Salamat, Day. Salamat tayo sa kilay. Wala, raglagay ang kilay. Ako lang may gansin na siya. May magkabulirin. Bawo niyo mo. Hawis? Ah. May kailangan siya ang lips. Teman, be. Magkahili niyo. Magtabigan. Ano na po na sa nalay?
magpakilay ka, Nay? Pakilay na, Nay. Wala mo pagwapa, narada. Yung ka mo pagwapa sa bumili doon. Ikaw, Yor? At si Mayor. At si Mayor, di na no need na sa Mayor magpakilay-kilay. Kaya kalamig kilay. Kalamig kilay sa mga kilay, marang mga agdi kilasan, marang mga nangaupaw. Daw kilati ta grabe. Kalian na. Ano sila karo maka? Kuya. Kung nabadi. Tek, isuman. O talas na hiling deg nabadi bagi ng tik-tik kay. O talas na hiling isuman pa dai. Aileen. Wow, nabadi bag tik-tik. Bago ko tik-tik. Wala mo sana kay sino mo bang tik-tik budget. Ay na isuman pa yung tek. Yan kita kuya beli atur kali. Si Mayo na mo na kayo. At sumambi. Dai kita web dir sali dai. Te. Magag-instant. Yan na lang yo. Ay, si Mayor. Wala kami lagi. Ito pa rin no. Bisan pag isa ka oras niyo butaw expired na ang kuan. Di ba niya hatang tangan? Ugma na. Ang palit ni. Aya, kasi naman. Barok. Wala. Balik ka wala nawa. Pinalit sa oras na to. Naaman di ay. Ikaw wala nawa. Ibungit na. Arka. Ibungit na mong garay. Ang higo. Mulut nang. Patigli di mo kuan. Grabe. Sabay di malas. Manang. Rote. Arang magbuwa. Okay, ginalito na kami. Mo di ba? Kita kang nagluto-luto na ni. Ang agari, nagawin hawal mo ko ganiha. Sabi ang kilay nga na. Kalian ang kilay mo Ano man lang. yung pagkon ni namin mga luto-luto na ni. At si Mamay Kraba at si Salin, nagdanggo si Sa at si Salin. Sige na po na yun. Pag Mario gito kita. Wala siya. Ano ka ganyan gibigit dai. Sige mo duot na. Dili kini mo. Mo ikaw ban duhay nga na. Mga daan mo nga lang ang mali ka sa halin ko tayo pag pinalin. Lagi na duot, ang gisuwatan bitaw. Ugay diri nito dun. At si Nagrami Raba at si Salin, anong babahan. Para mapahan dyan, mahilay. Di sani, aga di ni nahahay ng usan ko tugma. Paninton sa kibla ka. Dati ko, ano natin, erisate. Di kasi ni mawa, mga tangtang din eh. Hindi na-applicable. Totoo ni mong may balusan ng buhok. Jarang ang buhok. Buhok na suwak-suwak. Wadya ko lamig buhok. Ay, ako ng lapis na uri. Ang lapis nila yun. Di marami. Kung ano na yung buhok. Tawangi. Uy, lamig. Lapis na di ko nung ulak ka. Lapis na daan. Asa mo karoon butang ano yun? Diyan na lang kaya pa ko na napilay ni Kwan. Ako man na. Oh, sagli man na. Ano na Wali bud tara mo sa kamo.